everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Wa ta mo kuha niya aron maghatag og problema, Martil. Hipusa na siya. Basig maor na'y magkabulilyaso na to, kanang tawhana. Patsya kanang tabangko kadako. Buisit! Patyon, sir? Iba na hasol ka? Ha? Problema na. Lisod man sab kundi ni mo hipuson. Nailhan ka ba yan ang tawhana? Oh, way kaso na ako kay wa manay direct contact na rin ako. Nimo na lang. Ug daghan ra barag nahibaw-an sa grupo. Maong timbang-timbangan nagmaayo, Martel. Saan? Gamit man kong tawana, sir. Anugnan ko. Kung di ka gusto nga relax ka, o ikaw. Daghan pa kayo ang sama niya, Kernel. Ug bas mo labaw pa gani niya. Usa na niini ang iyang anak. Katong JR, dili ba? Okay, Congressman. Salamat. Magamit sab na nimong toro isip accomplishment nimo. Uhaw kay kada. Pang-credit ba sa inyong mga labaw? Pamundo para sa promotion. Naibong ko ni Daddy Rodolfo, usahay ti mandat. Masuod ko na sa siyang kwarto, ug manlak kung naay manawag niya. Marapag, dili siya gusto nga mahibaw ko kinsay iyang gikasulti. Ay, anarin mo na lang ang sarili mo, Davy Milin, ha? Ganyan man ka si daddy mo kung may kausap sa cellphone. Anarin naman hinoan. Sanayin di ay tuday. Herong spelling. May pakisairan ka ay ko ni Muti. Ato ta may sulti-sul sa kong kwarto. Ha? Bakit man, day? Basta, ato ta may sulti dito. Sige. Ay, alam ko na. Sinunod mo si daddy ni mo. Di ka rin gustong marinig ang pag-uusap natin. Bitaw, siya lang ang marunong. Bimilin! Oh, wa na sa diya sa sala. Bimilin! May palangging-ging! Bimilin! Sir, misod sa iyang kwarto, sir, kauban ni Mandat. Misod sa kwarto kauban ni Mandat. Ay, tugnawa rin is iyong kwarto, Davy Milin. Oy, nagiginawan ako masyado, ha? Parang ice ang aircon dito, no? Grabe. Wa pa ko ni mo tabagasa kung di pangutana ni Muti mandat. Ay, haladay, oy. Marami pa man akong huhugasan sa kusina. Pwedeng mamaya na lang tayo mag-usap-usap di ay. May kitako ka ba na ako, ti mandat? Bay ni Daddy Rodolfo? Ha? Hala, oy. Ano naman tataguin ko? Tubagala kitong akong unang pangutana ni mo pag suda to dinis kwarto. Dagang kag alibay. O tungod ini, nagduda na hinuon kong doon na kagitago na ako. Ngay mo nahibawan bayang Daddy Rodolfo. Aba, naku po. Wala mang good. Talagang walang-wala sa loob ko. Pagtarong ti mandat, Ano ba yun gani ang tanong mo? Kada lang ang hindi mahirap sagutin ba? sige, usbo na ko ha. Kinsa man ang mga taong mag-anihaan tinis sabay, samtang dito pa ko sa Manila. Kinsa man ang mga taong ikasulti ni Daddy Rodolfo pirmi sa cellphone. Hala. Ginoo kong, my God. Kahirap ba, Ana? Oy! Kunya, ang dami naman po dahil ng tanong mo. Sa may lisod, anak, ti. Kaklaro sa akong pangutana? Alam mo, Dino, ha? Wala talaga akong alam dyan. More pa, oh. Hope, my heart, and cross, day. Ala, uy, tama ba yun, Debbie Milin? Patay na gid akong Daddy Rodolfo mo. Hindi pa ako nakatapos ng mga gawaing bahay sa kusina. Sige lang, ti mandat. Hatagan ko ikaw, laing hikayon, ti. Magkiksultira ko niya ko ni mo pagbalik ha. Ug manghinaot ko nga,
wa ka untay gilimod o ilimod nako. Nako ay, matakot man lang ta itong Day Vimilin. Ay, tanong ng tanong na mahirap pong sabihin kahit hindi mahirap sagutin. Dahan-dahan lang man dat. Baka makita ka ni Sir Rodolfo. Baka Aray, nako! Ay, kapre! O si Capri mandat. Nakadasmag ka lang nako. Kinagsige kaglingi. Capri na ko! Ay, hala, ipagpasensya mo taon Sir Rodolfo. Hindi magod kapre ang sinabi ko, God. Kape! Oo, tama, kape. Oh, at titingnan mo, may dala kang kape. Umaaso pa, mainit. Hoy! Gusto kang isabyag ko ni sa naong nimo ang kape nga init kayo? Kini akong daman dat! Aba, sir, wag po. Masakit yan. Hindi naman umiinom ang mukha ko ng kape. Inang isabyag dito sa naong nimo ni kape! Ayaw, sir. Ayaw taon, sir. Maluoy ka na ako, ha. Sayang kaya kung ipang-apply sa kong naong, sir. Ay, naku na kay ko gasto. Nagbinisaya ka naman lagi! Huwag ka naman magtagalog! Kinsa pa man tayo magkatagalog, ana, sir. Oy, lalimang kakisabyag ni mo ang kape sa kong nawang. Unya, klaro kay init pagig kaayo kay nag-aso-aso pa. Hagoy, hagoy. Magkasayop-sayop pa lang ko sa Tagalog. Muray kidangat. Unsay gipanagsultihan ninyo ni Vimelin sud sa iyang kwarto. Ha? Ano po, sir? Agos na ginagiling kape ha? Ha? Ay, wag po, sir. Wag po, sir. Please, please. Mandat! Bakit, sir? Uy, animal! Ano lang po yun, sir, eh? Huwag mong ituloy ang hindi mo pa itinuloy. Nagtatanong lang naman po siya. Sa ano? Aba, Ay, tabang ko, kanda ko! Latak namin noon ko ni mabuanga ka! marunong ka pala magtagalog, Sir Rodolfo. Akala ko hindi. What's wrong, Dad? Kuwada. Day, Vimilin. Sige ron, patak ka sa buka ng baba ni mo. Pusilon tagad ka. Ano po, sir? Huwag kang kadangog. Kakasan mo dapat kasi, sir. Mandat! Si Daddy, gito ba yan manimunas maati mandat? Uy, what's the problem, Dad? Kogon, kining babayan na ba? Kagita kaning dana kong kape? Ako na nagkutaw ini. Ganihan ako nangita niya kayo na magpakutat akong kape. Karoon pa na ako ni makita. Ambot kong diin ni siya gikan. Dad, sorry. Dito sa akong kwarto, Dad. Nalingaw manggugug nakiksulti-sulti ni Ate Mandat. Labi pa anang magsigisig Tagalog gani, Dad. Wa pa magkukubati agdo ka, Dad. Mao nga gipaato na ko sa kwarto. It's okay, may palanggingking. I have to go. Musod ako sa akong kwarto. Ako, sir, no? I have 2 hands. Manghugas na po ko. Mandat! Dad! Gikumidyahan ka lang ni Ate Mandat. Ikaw ba sabti pa? Paglagay na lang kung dili masako ni Mas Daddy. Ay, chuk man lang iyong tong ako, day. Oy. Nagkaila ka na bitang Daddy, Rodolfo, ti. Lisod nagmaunay masako. Maalalaggig niya ako. Mabitaw ng ginawa ko yan kasi nandito ka. Ayun na lang kung pagpabadlong pati. Kay baw ka, kunwa pa ko. Dugay ka nang ipapahawa ni Daddy ni Sbay. Alam ko yun, day. Pero hindi man ko na ako makapigil sa sarili na ko ba? Maingon-ini pala ako, oy. Mas may pagdi ka na lang matingo ko na sa Daddy. Kay dili ka pa masipyat, di pa masako sa Daddy ni mo. Bitaw, day, no? Ay, ano na naman namang ang gagawin ko? Muyango lang ko, ha? Mao ba, day? Basta mo yango ka lang good. Basta nahibaw ka nag-unsa imong buhaton. Nga dili masako si Daddy ni mo. Okay? Bangag sa ilong, sir. Gikumpirmar sa akong mga sakop, Toro. DOA. Batayan ang miabot sa ospital si Kundring. Mao ba, sir? Angay kang malipay ini, kay kung buhi pa. Maproblema ka kung buhanga ka. Kadiyot, sir. Klarohon ko gini. Wa, kanay kabalakan pa ni JR dito sa ospital. May nagbantay na niya dito. Magkinaunsa man ang kalibutan. Usa ko ng pagkasultiha, sir. Pagkabangag sa ilong, ara. Usa magkinaunsa ang kalibutan. Dahil nagpangutan na kung sana. Paminaw,
Imbes sa sunod pang adlaw buhatang pagkidnap sa negosyante o pilantropong si Mr. Wilmer Gutschele, ugma na kini pagkahimuon. Ugma na, sir. Oo, ugma na. May schedule siya nga pagduwa o golf dito sa National Golf Club. Alas 3 ang iyang schedule. Kapag mga before 3, tuan na siya dito. So, nabihaw na sa mo kung unsa mga oras yung tuan dito. O yun man, ang mga baka paron way bulilyaso. Okay, sir. Okay, sir. Makikita usay ko ni GR dito sa ospital. Paibaw na ko siya. Nga lain na ang mubantay niya. Hoy, pagamping. Nakakita magani mo ang imong anak kababae nga gikan kasbay ni itong kunding. Tingalig may magpaniid ni mo. Labi na sa imo niyang pagbalik, side out. Pag-amping yun, Toro. Mga sulod adlaw, may sultis, doktor. Pwede na ko magkagawas din sa ospital o makapauli. Ugasay ka man muuli gikan din niya, ha, GR? Kadag ka kaulian na. Problemahon ba din na? Ay, ang buot kong ipasabot, ha? Nadili ka mo kumpiyansa. Wa pa na mahipo sila si Miguel. Ako rin may bawa na Miguel. Dili siya nagkasana ko. Busa, dili sa si magbayad na ako. Ang problema lang ini, ang binanan ako dili sa ospital. Dako-dako na ba ko no? Ay, nabayran na ko ang tanan. Wa na kay problema, GR. Nasab ko'y kwartang ibili ni mo. Bahala, wa na ako. Ko'y kwarta, bahala na. Aron lang nga, na kay magamit, GR. Sibot mong ipasabot. Say maging mong bahala, wa na ka. Kaya asam ni ka. Oh, sa babangag sa ilong tinihiragod. Maginabuhi. Mangdilihin siya. Unya kiwa mat makasigurog unsay lakaw ini. Ha? Dili ka makalimot na ko. Unsam nang imo? Nagmerida na ka? Ha? Unsay nagmirida? Mura ka magkudog na milin-bilin, anak. Munay, sinultihan ko sa mga taong hapit na mamatay. Abuang bangag sa ilong. Dili ba? Masamang damo. Matagal mamatay. O kun mamatay, saan naman? Adto magita padung tanan. Dili ba? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.